Tulo ka vintage bomb ang nakalutan sa Davao City. Ani report ni Jandy Esteban. 5 feet og 8 inches ang gitas-on, samtang 47 inches ang circumference. Ingon ani kadako ang na-recover nga bomba sa Purok 7A, Barangay Matina Pangi, Davao City kagahapon sa buntag. Nakalutan kuno ang maong bomba samtang nagbangag aron ayuhon ang nagbara nga culvert. 30 metros ang gilay-on gikan sa residential area. Itawagan ako ang pormal para pasayuhan itong kuan kay para mabungkag ang culvert. So sa diha nga nagsigi sila kalot na may nigawas nga bakal mo nga gikalot pagyud nila mo tong pagkaba bomba na. Diha na to na mo, diha na namo nabantayan nga bomba na mo tong ipatabunan sa namo wala sa namo gipa-expose kay masigdakang mga tao magtapok ba. Pag-abot sa mga personahe sa Explosive Ordnance Unit sa Davao City Police Office, daling gikordon ang area. Dayon milusad ang EOD og Safety Explosive Handling Procedure aron luwas kini makuha. Usa kini ka General Purpose Bomb, usa ka karaang bomba sa mga Hapon niadtong parahon sa World War II. Ang maong bomba, doon na pa daw posibilidad nga mubusikad. Na siya certain amount of impact, ma'am, na pwede siya ma-initiate. Pero for safety precaution lang, ma'am, na dili na lang po siya balik-balikon o dukdok. Ana, ma'am, balik-balikon siya uyog-uyog. Kay wala takabalo, ma'am. Kay since na-fired na siya, wala takabalo na unsay cause nga nung wala siya ni buto, ma'am. So, yes, napay possibility nga mubuto. Yes, ma'am, naagyod, ma'am, kay og sasakyanan pa matud pa, ma'am, kumpleto pang iyang piyesa kay napa siya fuse head. Sa milabayng adlaw nakalutan sab ang laing duha ka 75mm Japanese ammunition, usa ka matang sab sa vintage bomb sa Katalunan Grande. Kahinumduman nga niadtong milabayng tuig sa baybayon sa Talumo proper duna say nakalutan nga mga bala sa kanyon o projectile ammunition. Sa tala sa Explosive Ordnance Unit sa Davao City Police Office, aduna nay 134 ka mga eksplosibo nga na-recover dinhi sa Davao City. Kadaghanan niini ang na-dispose na, ug 12 na lang ang i-dispose pa. Dati, lalo na sa shorelines, ma'am, na dungguana ni siya dati sa mga barko tung gera. So possible na diri na nila gibilin, antud sa natabunan na lang sa yuta, and then pag normal yun na siya, ma'am, na pag naay mga land development or construction na himuon diri sa atong dakbayan, nagyoy makalutan, ma'am. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.